Hi, hello mga viewers ug followers. Maayong gabi kanatong tanan. Nagayo day kog si RT TV aron ta makakwarta og makabalag pa. Kay kinabuhi natong pobre bisag unsa na lang, basta dili lang binuang bisag makasasala ta diri sa kalibutan. Pero nagasalig ta sa Ginoo nga naa sa kahitasan ug diri ato nang sugdan. Ato day ituslok aron atong matistingan. Atong ion ang switch aron mahibaw-an. Nya kay wala man ato dadayong ablihan. Ingon mo kun tag-iyan ni kalitrag buto nga way hinungdan. Di na magita kumaayo ani kay karaan. Nya wa tay mahimo kay mao may paayo kasagaran. Di na lang sad ta mo balibad kay ilam sa tang bayaran. Ato lang sa ning dawaton aron makapalit tag sudan. May na lang ni kay sa mga amo nga ila patang kasab-an ug way hinungdan. Ato ding pangalaton ng mga wire aron dali ta mahuman. Kapoy ra ba kay voice over mura usahay tang masudipan. Atong balihon ang board aron atong mahibaw-an sa akong paglantaw kay sunog man. Daghag pagisinuldahan murag inayuhan ug diri ato ding testiran sa akong pagtestir kay guba man. Ako lang gyud klaro ug mao bagyo ang hinungdan. Kalisod sad ning magvideo ta nga walay kameraman kay bisag unsa na lang atong makita nga katungtungan. Nya sa atong pagtestir kay kumpirmado man. Mao nang atong itudlo dayon ang unsay hinungdan. Wa nang koy problema sa pisa kay di man ta mo palit sa tindahan. Kay daghan tag hipos nga board nga gikan sa scrapan. Ato ding tagtangon aron atong mailisan. Ato ding soldahon ug atong ipump. Lisod baya kini mangayo ta kay basig nagtuo og sayon ra. Kuyaw pagid tag masakit tungod sa aso sa lid. Kuyaw pagid atong kinabuhi basig kita makurintihan. Pero wa tay mahimo kay pobre man. Kay karon na tangtang naman ato lang siguroon aron mahibaw-an. Unya kay pagtestir nako nga kumpirmado man kusog kay mo sangko ug kusog kay mo dagan. Ato na lang dayon ilisan. Ato na dayong soldahon aron dali ta mahuman. Kita mo nang aso. Siguro gyud na nga makadaot sa tumbaga. Pero wa gid tay mahimo kay kita pobre man. Kay human naman tag solda ato dayong brasan. Nigamit ay tag lakir tiner dire aron makuha ang hugaw sa sinuldahan. Ug mogamit mog tiner diha lang sa luyo ayaw dito sa tubangan. Makataya mo na sa pisa ug imong mabutangan. Pag human ako napagig ko nakit-an. Nibuto day ang fuse naa ginila ang hinungdan. Nagtuo mo ko katuray naguba kay nasunog man. Sa akong experience bubutog ang fuse ang power sa hinungdan. Dili ra bagina kana mo maepektaran. Naa pa ginay laing matakdan. Kanang gamayng transistor ato pag ginantistiran. Kay ug imo nang ion nga napay laing guba. Buto lang gihapon ang padulungan. Soldahon day nato ang fuse aron atong mailisan. Siguroon gini mo ang tanang daot nga imo yung masakpan kay ug di ni makuha buto lang gyapon ang kalabasan. Ningon mo gud ang tag-iya nga nibuto kuno mao ni siya hinungdan. Gamay ra ni siya nga pisa pero dili gid mo salida ug di nimo mailisan. Tangtangon nato ang power aron day nato matestiran. Sa di pa ta mo padayon ako sang pasalamatan ang ako mga followers, viewers ug kamong tanan. Labi na ni Boss Kiko Nubal nga nagpuyo sa Iligan. Siyempre ni Primani sad nga among silingan. Kanunay sila present ug nagsuporta sa akong mga video mao nang akong pasalamatan. Sige kog liso sa iskro gahi man. Hunahuna na nung kog by script aron dali ra mahuman. Ay salamat sa Ginoo natangtang rid kadugayan. Grabe gid sa kagahi kay gitay-an. Mao ni naibot na. Magsige pagagahi usar ba gini siya sa hinungdan. Lain ra ba gini siya magguba kay naa pa gini siya matakdan. Kining gamay atong apilon aron sad siya matestiran. Kay di ra ba nimo masakpan ang tanang sad-an? Sayang lang gyapon imong gipangtaod kay bungkag gyapon ang kalabasan. Siyempre aron makumpirmar ato ging testiran. Di lang ta magsalig sa atong experience ug tag-an-tagan. Tanawan ninyong tester kay mulabay man. Buot pasabot guba gini angay yung ilisan. Bisag bali-balihon pa nimo pagtester maoro gyapon ang kalabasan. Kay guba lagi ang tulo angay nagilisan. Nagkuha tagdaan nga board aron atong matangtangan. Sus ka mahal ra bagid sa pisa ug moadtop tas tindahan. Kadaghanan ra ba sa pisa ako na lang ilibre kay maluoy sad ko nga pareha ra sa natong pobre. Kay balabaw mo sa akong pagpangayo pero may ko alkanse. Ako pa ang pisa, lead og ang kuryente. Unya kay mobungat sa tagdako kay mohangyo man pirmi. Sus kadaghan day guba man sa dang duha ka diode ani. Gagmay ra na siya pero mao ginay importante. Kay maor ginay mo pugong ug mohatod sa kuryente. Kining duha ka diode nga naa sa bante. Ako na lang ikat ang video kay kapoy na kay diri. No. Kay di ra balali magsige tag voice over niya gamay ra views permi. Taas na tong video, gutom na ra ba kaayo? Ato na ning ipang uling wire basta aron mahibaw-an natog naayo. Nga akong ikadlokan basig pag-o nato mubuto. Naarbig ko martilyo ug maso. Apel ginagkabungkag astang bildo. Kay pasiya og joke ra gud to. Anya kay nataod naman ato na dayong testingan. Ato na dayong i-plug aron atong mahibaw-an. Ato na dayong ion ug angayan batang mudagan. Nya kay ni salida naman ato gi siya nataghapan. Basig naapsan ra sa atong tag-an-tag-an. Kay gutom naman dinhin lang tataman. Daghang salamat kaninyong tanan.